Kung mamaypay ka gang, unsay mong iuyog, imong ulo o ang paypay? Kamot. Hey, wala pa sa ka nangita kang Basilio kang Crispin. Wala pa po ko kita nila. Wala pa. Pero gipangita ni mo. Wala. Eh, Oo, kailan nila. testingin daw, ina, Basilio Crispin. As anak daw, sige daw. Testingan na to. Sige. Ikaw daw, ina daw, Basilio Crispin. Ana, sige daw. Dili mo ko sisisa. May galing kay kita kag-tip siyang kaubas likod. Wala pa. Sus, Ginoo. Mario Sip. Ay. Munang gingo nga istoryahin. So, gang. So, ang final na mo, gang, bulag yan lalaki, gang. O may pulos, gang. Tadi man sa siguro ka, waman so kaila pala pa sa agtang, gang. Pagkitag lalaki nga naras dool. Wag yun ay nada. Wag yun, nada. Ang Sao nilag daot, bitaw. Lagbukuan, manjapong ko. Nawag pa man ka, oy. Lagi. Kung di ka po ka maminaw. Oh, sorry. Mo na. Mona. Lama ka lang. Grabe. Grabe naman. Iligan. Hindi man yung useless magod na to pukaon ang tao nagmata. Lagi. Lisod kay pukahon ang nagmatadaan. Okay ra nang mabuta tas gugma pero kung matama na ta sa gugma. Pero honestly bitaw, no? Sa tilo anay bitaw, gang. Anay tabo Igaran, siya. manggod siya. Ha? Okay, nagkuan. Kabalo ka, dili man siya. Kabalo ka siya tabo nimo, gang. Kana, gang. Ay, sig paminaw nang nasa imong likod. Ikaw, imo ni problema o lahi ni? Kung gayong radyo, ganun Ane, kabalo ka. Ang naitabo kasi sa imo, ha? Kana nga lalaki mo yung naka-virgin mo. No. Tubag! Dili man. Pero siya mo yung nag-ayo-ayo ni mo. Dili man po. Kisa magining sa problema, ikaw ka nang nasa imong likod. Tubag ka na gumis din, no, God? Kuan man eh, ako laging gihapak. Dili ba, ngano man siya may motobag, mo nang dili lisod kay kuanong solbad, kadi man din imong problema, ka naman nasa imong likod. Dili ako ani, ga-share man po ko sa ilaha. O lagi, ngano siya may motobag sa mong pangutanan, di man ikaw. Ako laging gihapak na. Ga. O imong gihapak, nabulabog mo. Ang problema kasi sa'yo, ang problema kasi yung mga babae nga na para sa inyo, di lang ni para sa parastanan, feeling manggod ninyo, pagbulagan ninyo sa kalalaki, feeling ninyo, wa na ilayan mo patol ninyo. Kaya feeling ninyo, nahatag na ninyo ang tanan, anang lakiha. Diba? Feeling nimo nga, wa na ilayan mo patol na ako, kaya wa na, ayo-ayo na ko yung lakiha, wa na yung bungkag na. Dry. Exactly. So ayaw dwindle sa idea on hatred. Pero nga naman yun nga, It's very normal kaya naaman good mo you loved him. Correct? Na may pinagsamahan. Mas abnormal pa kung wala kay gibati. So normal ra nang nanghitabo sa imo karon. All you have to do is manage your feelings. So, paano pag-manage niyan? Okay, spend time with your friends. Kung manaasa sa inyong mind, hunahunaan nga he's a part of something beautiful in the past, and the past you cannot dwindle in the past, you have to move forward. Okay, pero what if everyday ay halos pila ka month, magkita mo halos this month, everyday. Gang, ayaw kahadlok nga makita nimo siya. Like I said, I want to revenge, gali, di ba? you wanted revenge? Ha? Kailangan ako mo reply sa iyang mga feeling na ako, gusto na ako siya pasakitan. Ganong pasakitan man nimo siya, unsa may nasala? Put, kinasakitan ko. Dili man. So sa to pa kung imong mga ginikanan nagpasakit sa imong palusan lugar. No. Oh. No, so wala man gud kay gang wag gyud kay makuha kung magbalos-balos ka. Meron ba? Dali, pero gatry mo gid ko i-control akong self. Ko the more mo ka dili nga nilang ga, the more nimo i-entertain ang iyang memory, the more ka masakitan. Mo na akong point. Also, so why don't you just forget him? He's just a part of your beautiful past. Yun lang. What if everyday mo magkita? Pasa siya, dead ba? Ang imuhang pinakabalo sa iya is that wala siya. Dead man. Dead man siya. He's okay, buta na to, beautiful past nimo, pero pagkita mo, wala na siya. Wala, dead ma. So, don't you think it's siguro painful po sa iya kay ikaw magkadako, biya ka magkalami, biya ka sa mga laki. Hey! Di man, feeling na kung makita ko ginana, lami, gid kay nga. Yeah.
Normal na day kay bata ka day. Normal lagi bata mo siya. Dili kay lisod gid kay kumada ko ka makahandle naman kasi mga feelings ko ng bata. Tanaw ko ng bata. Nino, ay may taboy nga ni. Siyempre, gusto sa manimalos, di pagbalik siya. Nag-sex sila. Tapos, yan ang gibiyan ako lagi nakabalos ko. Pero natilawan na siya. Oo Di na. gan sige po siya. Muna. Di ba? Di magbayaan ang aking balos. Uy, Dili. Sabi kasi nimo, mag-uyab, holding hands. Tagibulagan og kalit, anak lugar nga style. Binata. No, ipalag ni mo siya kumayo. Pagkatapos, No, so, pagpili mo asa man ang deeper love, asa man padulong, ingana ra lugar. Oh, Words lang. mo siya. Oo nga. Pero magka-deeper na siya. Kung gusto ka nga mulawom yun na, musulod yun mo gyapon sa ako. Sa langob sa Himaya. Try to Dili Kaya, ka. binata man na ingana, ipalab. Sa elementary. Diba? Dili man gud mawala imong paso nga kung magpasunog na pug kag-usab. Exactly. Mawala lugar, Feeling mo lang yun. saging. Feeling mo lang yung nakabalos ka. Pero actually, Oo. may makuha sa imo. Kay babae man ka. Ikaw Lalaki gyapon man siya. dyan, sigang. Exactly. Luoy lang gyapon ka. Sometimes, unahon na ginila, abi ginila sa mga girls nga na nga, nakabalos ko. Pero kung butoy mo naon, may nawala sila, ilalaki man sila. Alam dumi ha, kung napasok ka, magpapasok kag usab, dili na siya solusyon. Exactly. na. Oh, Yes. why don't you be happy with someone else? Dahil alam mo, kung panimalo sa imong isulti, ang pinaka-the best nga panimalo sana, samot ka magpalami, mapagwapa. Correct. Tapos ipakita ni mo siya nga, tanawa akong lagi, gwapo, eh, par. Driver na ni Bernie. Si John Lloyd J.R. Cruz. Alam mo, sige ha, kung gusto mo ng panimalos, yan yung pinaka-the best mong panimalos. Para magkita siya, maglaway siya, saksa kong gibulagan, may lami na kayo ba? That's the best ni mo. Dili yung yung uyabon mo. If I know mo, mag-uban mo, mag-murag yapon na feeling. Alam mo, dagan lang nga na, hunahuna lang gina nila nga abig. Effective nga na. Actually, at the end of the day, yapon, nagbalik ng yapon mo. Kung imo pang humano na karon kay pambata man, sabayan ta ka. Kung ano nimo pang panimalos, simple ra kina siya. The more ka magpagwapa, the more ka magkuhan, ipakita nimo nga, You cannot have me oh, anymore. dada. Yes, your Lord, Tanawa ang not imong mine. kuhan, ikaw mo'y nawadan dili ako. Dili kay mo palabla bayot, damor ka mo sulong, damor ka malumos. Yak, ikaw na lang pod. Yak, ikaw na lang pod. Text me. Ikaw na lang pod. Yak, text me. Ayun, marag yapon storyada. Ay, sa paminay sa God. Oh. Ngano man, ang problema na, ngano dili maginaw kaya maglab og lain. Dili maguna siya. Di maguna siya pwede gun nga imong pugson. The fact that you're still entertaining the Oh. pain, how can your mind lakto ba how sila can eh? your mind be happy with someone else when it is tied up with the freaking problem? Yes. Be, una-una daw. Yes. Kuan mo? Lakto ba sila si Until Rota such Strain? time that you will let go of his memories and his whatever, you can never love anybody, darling. It's your fault. Oo. Si makamangitag, dapat pareha niya, kailangan pareha niya. Perminti mo na nga nasa mong mind. Ayun. Tanalay lang lalaki mo abot, di lang pareha. Di man sa kuhan na, di na po ganan. Moro gihapon storya ha. Ikaw, kanang hunahuna, kinsa may lugar na hunahuna? Kami, ikaw man. Mm-mm. You're in command. You're supposed to be in command of your decisions. Sakto ba sila si Rota If Strain? you decide to forget him and everything, you can do that. Dili man ka, kuan, nagwa man ka decide na, dili man ka desidido nga ang imuha pa, panimalasan nimo. So, every time nga naghunahuna kag devious plans towards him, you are basically sinking yourself in the mud of problems that you are in right now. So why don't you get the hell out of that mud and go someplace where paradise is? Lakto. Ana ba? Ginoo ko. Di man sa, Nag-get nimo. di man sa kagwa, di man sa kapangit jay, oh. Kita na mo, di gwapa, masagka. Ay! Kano ipamilit mo ginong mga, Sakto to ko ni Tita Bern, magpasiksi ka, Day. pagwapa. Pagwapa ka. Ginoo ko, muna That would be the Muna best. pinaka-best nga panlaban ka na Revenge. naminaw karon nga revenge sa inyong mga ex. Ah. Magpagwapa ka o sa diyang pagkita nila Sa mag-rate buhaton para malimtan yun. Ha? Isakto buhaton para malimtan yun sila. Forget gan dead mo. kapila na mi si ingon diri dili ko na sa mga karon malimtan ako pagka wala na dahil no. Really, oy. Step by step yun na siya. Basta number one is acceptance. Nga wala Kamatuoran nga wala na. Eh, magunaw na pa magod. Basig mo text na po siya nga. Nagbalik. Wala
Tama na. I-accept ang fact. Ana. Number 1, karon pa lang, dawata na, nga dili na gyud mo, wala na mo, bulag na mo. It's his loss, not yours. Yes. Ako siya pero ambot pag yun. Dili mo nga, Ikaw ang gahuna-huna, Manggod. ikaw mo ginaguna-una. Ikaw may problema. Number 1, dawatan ka maton, wala na. Period. That's it eh. Ganun talaga ang life, ganun talaga ang relationship. Correct. Dilingon nga kaning kalibutan na usara gipares para nako. Dagan kayo. Magyod. Oh, then hinahinay dili lang sa ingon nga pagkaugma wala na tayo, wala na. 858-7911 okay, private. Ayun. Okay, salamat sa pag usab ni sa nga pagkaon ni. Ato kini Barkiron. garbo sa yun. Barkiron di mani. Hoy. Kananta ni mga mani-mani dai. May kita ni. Hello, may gabi eh. Ay, line today. Hello, may gabi. Hello. Ya, kisa ni? Ay, ako na si James, kuya. Si? James. James. Yes. Pila edad ni mo, James? 21. 21. Sige, go. Pabuning paborito mo ba ni paborito ni mga edad, Mami J? Ay! Asa yung problema ni mo, Ging? Mukan, kuya, ng first time gina ko ni nag-share sa akong kanugar problem. You are in the right hand. You are with the right people. Sige, go. Kulbaan na tayo. Oh, ano, normal lang sa dong normal. Awirin kamot, Mami J, para mawalang kolba. Oh, sige, ato itaas atong mga Ano? ulo. Saman. Go! Unsa? Wala pa ba? Wala pa ba? Wala pa? Wala pa. Wala pa dahil. Sorry. Go, go. Sige na, uy, ginaw, sige, kitik-kitik ka na mong kauban diha. Saman. Wala ko kabalon saan ako sugod og istorya eh. Style ni mo, magsuko ka sa ulahe. Sige na, paatras ta. Sugod na ako sa lahi. Sige, go. Naburo siya kay. Ang katawa man ka. Happy New Year. Happy New Year. Happy Father's Day. Ano na yun? Dahil naburos din, dapat malipay ka kaya na kay Ana. Happy New Year. O ano ka katingog? Ayun. 858-7911 Di katawa pag yun kay naburos. Sa paghimo, wag yun manampit. Sa pagka-asimbol, wala na. Susunod ang gusto na ka lang nila nga ipakuha nga na di ha? Dili, uy, magpasibya yun, uy. Muna ni. Busa, kay kumamukan. Kumabitaw, nagsibya-bya ko, wag yun mo na madlong. Diba? O ka kumanin mo sibya ko, day. Musibya gyud. Sibya, day. Ginoo ko. Ay. Dito lang nangita mo ko sa sila. May mga effects kasi tayo dito na Na mga something ato No. to that yun. Ang hilak-hilak nga bata, ging. Wala lang ayun. Happy Father's Day. Ayun. Ay. Ayun. Taiman, John. Ayan, may timer na tayo. Line 1 may gabi eh. Hello? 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 Hi, gang! Hi. Ay, musta na ka, uy? Okay lang. Kisa ni? Kisa ni, si? Guwapa Japon. Ay! Ay! Sisag yapon yun. Kinsa man eh, si? Myrna. Mirna Piloni? Morales. Mora. Kasi ka na Pilay na ni mo, Mirna. 23. Ay, Ang kakadot laki sa Mirna na ikaw nasa likod. Ha? Kana na lang sa likod ng pastorya, be. Kisa may Mirna na ikaw nasa likod. Nalisod mo nga. Oy. Ano siya may mo tubag sa 23? Kaya siguro siya. Batay ha. Ang sa Gamit problema? ako man eh. Ikaw na, sir, ha? Sige. Sa problema ni mo lang, ging. Namanggod ko'y crush. Si JP. Uy, kisulti pa yun. Dayon. May problema, anak. Kung siya ka gusto na ako. Problema gina siya, day. Problema yun. Ato ka mang ali pa parlor. Unsay ang rason? Napangag na gid kog hinulat niya. Amo na di lagi ka siya gastahan kay pangag ka na. Kabalo ka kaning kalibutan na gang lisod mo pa kay buhaton ni Lord nga puros gwapa. Correct. No, mo nang asito lang to nga pangit gyud ta.
Di man ko pangit. Oh! Pangag lang siya, pangag. Pangag lang. Ah. Tungod man sad niya. Sabay na kailan to nga pangit mga ko. dentist. Sabay kailan nga Huwag dentist. kailangan dentist dito sa iligan. Si dentist na mo, dentist ni Rusty dyan, si Doktora Galeriana. Ato ka dito, barato naman. Kasi mo gusto ka ng... Kwarta. Hoy! Okay, kami mangita para nimo, kami mangita. Alay, diri karon dayo, ang taga-taga kuan para pampasta. Ngano man nga wala siya kagusto kuno nimo ngano kabalo man ka nga wala Kaya siya naman gud siya uyab. Ay! ambisyosa ka sa dito ka sa nagkras-kras na uyab. Ay, way laing gwapo di ha, way laing laki lagi na. Ano Buhat sa... naman ginako tanan. Gang na to yung uyab. Nanay uyab ginoo ko. Pag puyo di, oy, gamama ka lang. Hapit naman sad sila magbulang. Gang, kakatol ng imo, gang. Ayaw pugsa ang naiuyab. Correct. Dugay ra. Ay, gudu na kuno kagatul. Bayota ka. Magatul ka sad. Kakatol ka sa... Dagan ginimembro sila lagi. Tay follower day. Disipulo. Pag kuan magbuhat mo organisasyon ni Lala, mga gamama group, ha? Si Lala yung imong kuan founder. Ryan na day. Nag-away ra ba sila kinarungsin ang tunto? Ay! Kita na rong sen. Lala. Nalay man na yung tinawagan sa isa ko uyab. Pag-text, mao. Oh. Bulabog. Bayuta. Kano sa mo mabalik, oy? Sa sabakan, sa Ginoo. Dito mo mabalik sa naandan. Ay. Sa bagay, tama po, ang gingon ni kaning si Bingo yun. Oh. Sa bagay, lami po ng uyab na uyab po. Huy! Bingol! Yun. Palibhasa, tanawa. Ay, nako Diyos ko. Bingol, sorry. Tuanas Manila. Ay! Ay! Ay, nako. Bingo! Si Bingo ibabakol. So, sabi problema na to, ani, karon saan ni mo paglangkat? Ana ba? Saan paglangkat sa lalaki? Lisod gid siya kwaon. Angeloxin ba ka? Kinahanglan Kailangan gid sa angeloxin ka. Nasa pangag man, day. Pangag. Dili lang mo smile. Ay! Pwede daw gyapon tambunan. Sa bagay, pwede na po. Chiclets. Ana. Butang chick. Nga diya man yung kasanay uyab, uy. Ikaw no, maldita sa... Kay gwapo man gud siya. Ay! Wala na yung gwapo nga way uyab din eh. Matingala bito ka na. Anong Kay Maynita? lami pud siya. Hoy! Yan sa utaman nga na may tag-iya to. Ako gid siyang kwaon. Hoy! Next caller. Pero gibuhat naman gid nako. Tabangi ko ninyo. Huy! Imo maminggi mo eh. Kamo ka kami makatusala na yun, miha. Pero ka na yun nga nagrabi na naman sa... Ano buhaton ni mo, gang? Mag-t-shirt ka, di ka mag-bra. Mag-story mo, mahulog ka ballpen, punito na Dili, mo. dili, Kirking. Dili, magbra. Kaya dito ka maglaglag ka ng ting-ulan, bitaw, day. Oo. Tingnan yung mga gamito nga tila katong gitar. Tingnan nga lang ni Pits kayo ba? Ta kunwari nahulog, di ayan gini mo ba ipakita-kita gini mo ang kanal-kanal ba? Hello, sorry, nahulog. Tapos Nya unsaon man kay wa man koy tutoy. Ay, meaning bayot ka. bayot de ka di ay. Dili man ko bayad. Pero wa siya ni tubo. Wala. Dahil, wapa mo dahil ka rin. So Dadala ka na atong dahil ka. atong color gini usa ka ambisyosa nga color gini ni ay. Ay na tamang langkad ko atong number po Ingeloxin, okay ra? Correct. Mura man nagsipukwang. Hi! Day. Inom sa nito gatas na init kaya nakatog pa ka, day. Ay nako. Ang tambal ni mo, day, dili man pa sa gugma. Tambal ni Dr. Kwak. Dili. Tambal sa mental. Ginoo ko. Diya nga ning resita, kaon ka 3 times a day concrete nails. Tapos once a day dayon nga buwak nga tiles, ha? Ang imong pantulak, anak, muriatic acid. Tingala lang gang, ha? Tapos ibagnos din imong naong mga at least mga 3 times a day. Para Inyo na mahamin. kung gapat yun. wala na. Ha? Inyo na kung gapat. Ay, obvious di ay? Dili man ko, day. Imposible mo ko na imong game mo on, day. Ano yung mong gusto mahitabo day? Muna magag ang uyab ni kuan ni JP. Ay bis Ginoo ko. Ang uyab ni kinsa ganinang nasa atong kuan.
ni John Lloyd? dili kisa ni siya ina nga si John Lloyd, ex niya, murag lang kato ni Pukwang. Pagmata. Mata bayot. Mm. Ang mga kuan gani alien dito gina sa planeta nila day. Magpilit ang planeta na to day. Sa ingon nga, panigid nga alien. Ang sa di ay? Nagsipukwang, walay tutoy. Lisod yung kayo mo pato ng German Shepherd sa Chihuahua. Bayota. Dita mahumala na ginoo ko. Ginoo ko Mario, dita mahuman ani. Kabalo ka pagmata day. Ana na maginan sa day ha. Wa man ka nagtiyo. Wala ka nag? Pagmata sa kamatuoran day nga nasa uyab, di ka niya madawat na mogid na. Correct. Ha? Pagmata mo diya ha. Kuturon mo sa pinagdungog. Sige, ayo pagbuhat mo sa tanan. Paminaw. Wala lagi. Na JP ko no pamin. Great lang ko kang Regine Marie Imperio. Ayay, nangita. Wala ni great lang si Abby saya. Ay, katol man ako sa meto isang. Anak ko nagway. Wala si Abis. Oh, si Abis nga nakadawat og award ganina kanako. Ala di ay? Uy, kamusta naman ito yung kutong nagpuyo dito sa inyo nga pution nga kupang giring-iring before. Hay. Ito na yung sakit. Ay, nasa kuan sa Kamigi. Wala ko'y balita niya day. Ano man na sa wala gyan. Ambon na, kasi mumulto ra to. Okay. Mira yun. Nakay tayo Chen na ba yun? Yun ako si ano. Ilo ko na kang Abis o katong kang Regine daw yan. Nagpag-greet siya. Ay. Wala, nag-meeting mo ganina sa mga kuan, uban katsubahan. Sometimes mga day, nag-lesson ako sa mga kanang ditong, sabi na ng mga dance group, mga grupo-grupo. Tapos, di ba ginamalikayan, for example, banda, grupo, na yung mga leader, di ba, sometimes yung ana. Kaulo mo sa mga anak, kay, ako din mo ko sa banda, kaya ako, naandan ako kay mga sayaw-sayaw man, leader. Sometimes galing, diyan naging magsugod ng kagubot sa usa ka grupo. Kong. Pag ang usa moingon na din, nana din siyang mentality nga, di nila kaya kung wala ko ba. Kano may anabit ang mentality. Pero bitang feeling niyang, mapiangan yun ng grupo kung wala ko. Something may ana ba? So meaning to say, parang ano ka, ako gingon nga, there's no such thing as a perfect na team. Kanang, perfecto giba nga membro ba nga, matag membro, kani master ni siya, kani ana. Di ka magina siya, kaya nga tinawag kayo nga team, kaya tinabangay mo sa inyong mga strengths o weaknesses. Correct. For example, sa usa ka basketball team, ang usa, dili man kay kabalo mudang, pero 3-pointer. Di ba? Ang isa, di kay kabalo mamuntos, pero may kaysa og kanang mga steal, may nga ana ba ka ha? O may baka siya mo rebound, nga na. So, kana nga klase-klase ng mga strength. Okay lang ko na usa. sa kabalo mo dribble day. Lahi ka ba yutak ka? Lahi mo gusto ng i-shoot dahil i-dribble. Diba? Sometimes yung ana lang ba? Di ay? Gusto mo ko na kumitabo, like for example, na yung mga grupo ko sa'yo, mo na kabungkagan. Kung dili babae, number one yun ang kagubutan sa mga grupo, babae. Hoy! Mga babae, kanang gapasa-pasa. Lala. Yan na nga mga style, yan na nga mga kuhan, di ba? Muna delikado. Number two, mo rin na, di magkaiusa. Dami mo kaya nang at the end of the kuhan, for example, kanang grupo mo karon nga years from now na mo yung mga arthritis, di na mo kabulong manayaw, dagko na mga tiyan, nga pila ka years from now mag-uban lang gyapon mo ba, mag-amigo lang gyapon mo. The friendship is still there. Nalagyan po yung talent. Tanawang cascades. Pwede tigo. So lang ba, kanang akong likod na to ba, ako man ang opisina, no? Ako man ang opisina, di ba? Nagkaging panulod. Kabalo sa mga tawhana. Wala naman po si CCM diha. So ako na lang yun na. Tingnan ako nagkikigasugod. Saan man si CCM karon? Dito na sa Pikas, sa Ibirol. Tingnan ako nagkikapanguha, kasi klase. Ako man ang opisina. Pananghit. Di ka pamilya mag-umay din eh. Paglagot ako din sa ako mo paglagot ako rin iloom. Ay, line 1 may gabi eh. Hello? Hello? Hindi ka po siya. Ma. Hello, may gabi eh. Pikas talin niya. Hello? Hello? Hi. Hi mga tita. Ay, kisan eh. Si Leia. Wow. Ang mo laging tingog ang iburong nag-cellphone o sa ba? Wala ko ng cellphone, oy. Ano mo naman na radyo, bro mag-tingog o sa ba? Nag-telepon, nagkukuya. Telepon di ay. Sige, go. Gusto mo sa akin nag-telegrama ka. How old are you, Leia? Hello. Pila edad ni mo gang? 20.
Hoy! Oy, pwede na. Oh, correct. Tulbong na ni. Sa problema lang, ging. Paano, good ko yan. Ako'y nauyab ba? Tapos, dili man good boto ang iyang igsuon sa ako na babae. Bahala sila di. Ha? Bahala sila di. Nga naman dili ko nabuto sa imo. Kuan man good ka ng ang iyang manggong ay ang best friend manggod sa iyang igsuon kay ex pud ayab pud sa akong uyab. Ang best friend sa igsuon sa akong uyab. Uyab pud sa akong uyab. So ex ay mong uyab. Ha, karon digidungan mo? Before. So naging... Ayaw Sarap eh. ayaw kaya kay tugnor ng panahon. Hoy! Laban mo. Membro nakakalala, gamama queen kasi. Uyab sige ano ko mama. Gamama gid mo ha. Saan na? Itagang enjoy kung kamon malipayan mo do sa boyfriend, no problema. Lagi oy pero mabala ka manggod. Ay da, Ginoo ko i-enjoy kung unsay nakakaroon. Correct. Problema na. Sila, Sagdi na sila di. Ano sila mabagkaroon hantod mo ko nila bahala mo di mo. Labi kuya kay atong time bitaw nga niabot ang point nga hapit ko na boros. Ha? Oh. Gid mo sugot ang iyang igsuon kay gusto niya nga ang magdayon. No iyang igsuon. kinsa may tag-iya sa iyang igsuon, di ba? Wala man. Siya ang magbuot ang laki. Gawas, sige ingon lagi ni Tita Bernita, kung dili naman hindi nga ng laki nimo, wala na nada. Oh. Pero as long as mingon siya bala, ako'y mukuan sa imong sagot. Oh. Go. So lugar ko ani. Go. Sige. Kaya mo yan. Kaya mo yan. Aja. Thank you, gang. Sige, bye-bye. Thanks. Ganda ng mga problema natin ngayon, no? Hello, may gabi eh. Hello? Wala na yun problema. Hello? Saan nga rin niya nga? Hello? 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 Hello, nami diha? Na. Hello? Hello? Ay! Wala yun day. Hello? Wala. 858-7911 o 858-7910 sa atong linya din eh. Alas 10:32. Dapat ba yung, say Facebook ni mo, Mami G? Esmero_J at yahoo.com. Ayan, ako Bernie Bitok at yahoo.com or Bernie Bitok 2 at yahoo.com. Great lang ako mga Jump Pack boys and girls. Ang mga membro sa Jump Pack. Once again, hello dia kang Regine Marie Imperio. Yan, gaya na kang Avis. Kang Ate Baby, kang Jean, kang Joel Sam. Ulitaw na si Joel Sam. Oo. So, bawal na si Auntie Bibi mo uban-uban. Adi pa hapit na dahil. Hapit na. Agay, wanag yun. Tiguang naging Ate Bibi. Mabayutan. Wanag yun. Naplas-aplas na. Ano po kang Hearty o kang Wayne? Hey! Si Heart, uy, ginuong kang Start na si si Wayne, ilang yung ex. Hey! Mayuta. Hello dia kang kuan, kang Ate Bibi. Ate Bibi, musta naman Ate Bibi? Pwede kami iligan ganina. Kumusta namang health ni Ate Bibi? Ay, okay naman. Sige, injection ano? Ano mo? Insulin, bayot. Ha? Diabetes, insulin. Diabetes. Insulin. Di nagdiwang na siya ron. Uy, ginatambok magyapos sa TV. Ginanggapog lockout dyan. Uy, kami sa Diyos Simpsong pa si Ate Bibi. Uy. Hindi. Pero close, at least ang sakyanan, close na. Ana. Ay, iba na talaga nga, no? Ate Bibi, musta Ate Bibi? Pinaskuhan. Asa na? Asa ng pinaskuhan? Pwede naman po kung kakapalit cash na lang. Gimingaw ba kuha niya kung kuha, no? Landlady na ko eh. My forever landlady. Saksi sa tanan. Saksi sa tanan. Ay. Sa katong ceiling fan nga, walay end sa tuyok. Ang kwarto kung asa tela ra ang portahan. Hindi dito madadinding ang pagitan, day. Hindi ka madaan. Oh, tela ang pagitan. Tamtak sa may lock. Oh. Ambot lang. Amnesia. Ambot lang. Hello dia sa California. Asa na dalhin? Kalaanan. California. Hello dia kami, Chamian, ka Bobby o kang Rochelle. Yung nga nasa akong amigo na nga si Linle. Ako dito ang mga Jump Pack boys and girls.
Ano kang roan? Nga bayot. Once again, kang bingo, ibabakol. Nakita ba lang niya gahapon? Asa Gabi, dapit? amot niya. Ako? Hindi siya. Katoy mong giingon nga to ng Manila. Nakita sila? Hala! Di nakita niya. Hala ba yun? So, anong mali ang tanan? Nay, anong mali? Si FYI lang naman, siguro mo kailan ni Kuan, bingo, iba mo ni siyang Rayna sa libreng sakay. Sa City Tourism. Siya na ang tigsundo. Ito sundo. Ryan and John. Rayna. Okay, kato nangita niya sound system sa ilang mga kuan di, mga araw pa sinuban pa. Mga Avin? O gusto mo kuan sa mga event, mga sumugma sinuban pa. O kailangan mo mga band set. O ka mag-invite mo sa mo ni Mami J or MR Local to Karugawan pa. At kontakan lang ninyo ang Jump Pack Events, ha? Sabay number sa Jump Pack na 0922-871-4920. Grabe ka, San. Sun Cellular 0922-871-4920. Muna ang opisina dito sa kuan Jump Pack. Katong wala pa nakapalit og lokal na to car CD nara sa guardhouse. Puho na mong ibutang diya sa may Corrales at bang sa Full Throttle. Ilang sa Brandy Belly. Ding! Nako rin, nakapalit din nga. Wala ko na yung sulod. Ha! Lagi ding. Ibalik dire! Kaya tong sudlan. Ha? Tagpila ka rin din. Dili kanin mga bagong nga isyo. Amo ning siguro nga maayo. Nakato mga first batch man god. For something. Okay, sa laptop ra bitaw gikuan. Pobre lagi day. Oh, Tagpila day. Instead na 130, 100 na lang. Ay, bongga. Barato lang. Pag-promote man ni sa mga banda. Pag makuha na ni tanan, ang fans, sabutan dayon kung saan ba ni, i-divide ba nila dito? Tag-gis-gis. Or Raymond Bag Project, we don't know pa. Sabutanan pa na siya ang kuhan. Hi, anyway, salamat sa yung pag-support at tanan. Katong, mga bago na yung design sa bitok-bitok t-shirt nara sa akong Facebook. Huy si Butoy ni Abot na siya kuan album. Nga sikat si Butch ba? Ano sa gikan? Dito pagadian niya. Nadi sila dito ikuan nga na sila mga kanta-kanta bayot. Hindi sila pagadian dito, pagadian. Bongga na sila album dyan. Di ay. Ay. Siyempre ka ni Abot man. Ay! So, ang resulta, Nahulma din. so sa may resulta, so nagkita. Oh. Tapos, Sukod na sad. ay nako. Labanan natin ang tukso. Labanan. Katindog naman. Lingkuran na lang. Uy. Hello, Line 1, may gabi eh. Hello. Ay, seryoso. Isa ni Si George. George. Pila edad, George? 21. Sabi na, George ni or George? George, yun. Hindi lagi. George yun eh, George. Depende ko. Okay. Ano Wala man? ko kabalon sa tinuod ba? Wait! Wait, unsay mong problema, George? Kaya kanang taga Bukidnon ang ko. Okay. At sa pala edad ni mo gani? 21. Okay, dayon. Nila nagkadugay ng istorya ng Kanang- kabawod man. Kuan ba gaboard ako diri sa CDO. Okay. Nya kinaling roommate bed kuan naman bed sitter. Oh. So na kay ka-roommate. Oh, Tapos, lucky man mitanan good. Dayon. Hello. Oh, Yes, tapos, Dayon. Kuan ko ba lucky man ito nga. Kuan ako kung tinuod ba. Okay lang ba ma-admire kung sample magwapuhan ko. Okay naman, gang. As long as dili siya sexual ang attraction, safe pa ka ana. Pero kung naanay sexual something, ay kuyaw na day. Ay dili man ka ng sample. Usar mo ganun nga. Mag-ilis siya ba? Ma-admire lang ko siyang lawas. Okay. Ang question, gaka-horny ba ka looking at him? Kaya nang ma-imagine ako. Honestly, Ha? unsay ma-imagine mo? Ma-admire lang good to good. Admire lang, okay lang yan. Like I said. Pero kung gaka-horny ka, looking at his body, Ay. that's something else. Ay, kanang, Honestly.
Oh, medyo. Ay! Ay gang, bro, padung nagyug ka sa ganghaan sa langit kung asa astang dahon sa antuwa nga pink. Honestly gang, wa pa jud ka kauyab laki before? Ah, wala pa man. Pud nga, napag-uyab ba? Nga babayi. Oo. Tapos, okay. Madok po ko ba kay sa among kaliwat, wala pa mang good. Basta ikaw pa first. Pulis ang papa nga, cream ko sa COC wa. Okay, wait. Sige, butang nato. Honestly, 21 naman jud ka. So sexually mature na ka. So you play with yourself sometimes. Karon pa man good ni. Yeah, wala, okay lang na, wala problema. Tistingin mong kagalingon kung ma-sexually attracted ba jud kag laki. Kay kung ma-attract ka, then there's something wrong. Sa akong lugar. Wala, at look at the guy. Look at him. Look at guys nga medyo kanang sexy and everything. And if Kasi gapuan man ko ni Makoy. sa makoy. I mean, Ha? ka-board mate. Lagi, gwapuhan ka. Gwapo na. Ang mga laki sa gwapuhan na party. Pero ano, tako ka gwapo. Okay man yan. Kanang nga lalaki man kayo na. Pero kami ka gwapuhan niya. Lami man. Pag lami na ang word, kuyaw na day. Sige, kaya lang ko ni Dongdong ni Pahad, ni Makoy, og ni Ken, salamat. Ay, nagpunrita to siya day. Bayuta. Ay, ano nagkadaghan mo? Mo yung mga matris dahil. O mga bayuta mo ba? Wala mo yung matris. Ano nagkadaghan mo? Sala na sa namaligyan mga manok. O sa'y labot sa manok! Na ako na lagi mga kuan lagi, mga hormones makuha sa manok nga maka pukaw sa kabayutan. Hala, oy, nagkaon na pa kong manok ganyan. Busa ka na inyong mga anak. Adyo na pero may pakan ag manok day. Ug di mo gusto nga pag abot og 15 na buko Paborito na ba ni Rusty and Chicken? Balag chicken kuno day basta ikaw magluto, ikaw mag-prepare. Stingy lang. Hello, may gabi eh. Hello? Hello? Nagibagit siguro na day. Wala gining line 1. Wala, zero ka. Last callers tayo. Sige. Kaya para sa takes rin at sa takes. Ang gingon daw ni Bingo, ang uyab daw na naki DJ daw, MR. Tinod? Kinsa? Kisa na nga laking istoryan. Kato yang ganahan? Ambot lang. Siguro. Uyab sa tong yang ganahan lagi. Ambot lang ni kong mga female DJs kay kung tiksan nimo di mo reply mo tukol lang kag lokal na to Carban ani. Para replyan lang ko ni mga bayhanan ni. Hey! Ambot lang. Bisa mag okay natay meeting karon bisa man lang okay unsa ba ka ha? Di gyud mo reply. Pero lokal na to car galing mo thanks reply diretso eh. So reply sila na nawag. Ay, nako Diyos ko. Hello, may gabi eh. Hello? Nalugpit na rin mong tudlo, day. Hi. Kisa man ni... Si Lynn. Si? Lynn? Lynn. Yeah. Di po ka Roslyn. Pila edad ni mo, Lynn? 18. 18. Yeah. Lynn, 18. Virgin. Hindi na. Ano problema? At least honest. Honest, oh. Kasi if you're honest... You're honest. You're honest. Yeah. Ano problema ni mo, Langging? Kuan. Okay na, day. Sige lang, day. Sikma lang na. Meron ako naging boyfriend na na bigla siyang nawala. As in, lain siya nagamhanan mo wa di siya. oo, so text lang naman. Ay eh. mo na Kasi, niya. Oo na, lagi. tapos yun, nagkaroon ka ng boyfriend ngayon. Naiba. Sa text rin. Hindi, sa text kami nag-umpisa. Pero, mahal naman niya ako. And then, Anong sure ka nga mahal ka niya? binibigay niya sa akin lahat ng gusto ko. Sama Sugar daddy ba ito? Sugar daddy? Hindi, kasi mga 19 years old pa man siya. Karon. And then, ayoko magseryoso kasi
Lagi niya akong tinatanong kung seryoso daw ba ako o hindi. Pero sa akin, parang ayoko magseryoso kasi nga nasaktan na, di ba? Sige, dayon. Ngayon, bumalik yung ex ko Tapos, na tinatanong kung mahal pa niya ako. okay lang, di ba ka seryoso? Go. Tapos mahal ko pero siya. Pinagtapat ko naman na sorry kasi may boyfriend na ako. Tama. May boyfriend na ako at saka mahal ko siya. Yun, dapat palakpakan, maganda yun. Tamang sagot yun. And then nagte-text pa rin siya sa akin na mahal pa rin niya daw ako. Tapos, Lagi ko na lang siya inaaway na tigilan mo na ako kung pwede. Huwag mo masyari paramihan. Meron dito si JR, pakilala ko sa'yo. Sino? Si JR. Hindi na kailangan. Si John Lloyd, kamukha ni John Lloyd Cruz. Hindi na, nandiyan ka naman eh. Ano na? Nandiyan ka naman eh. Day. 2011, so good, Day. Basi di ka abot og February. Igo na day, igo na day. Hi. Pwede Try mo me. Yeah, go ahead. Great ko si John Paul na taga Carmen. Si John Rex na taga Bukidnon. Akong mga textmate. Hi. And great ko si Ate Rose. Great ko si Junjun na taga Upol. Nakita na ko si mong president. Nalakay president. Tsaka si ano pa ba? Si Renel. Sino pa? Nakalimutan ako. Si Yan. Dami. And then si... Gamama ka sa. Basa talaga. Pawis na pawis. Oy! Labanan natin lang. And then si Ryan, si Michael. Lahat. Regards ko na lang sa nakakakilala sa boses ko. Ayay. And then sa'yo. Ay! Igo na day, igo na day. Thank you, Gang, ha? Pwede mo request. Mamaya na lang. Sige na, please. Anong song mo? Ha? Anong song? Paano? Paano? Tuturuan kita kung paano, ha? Sige na, please. Mamaya, Gang, ha? Mamaya. Try Okay, namin. I love you. Igo na day, igo na day. Dayot, naka-notice ka niya. Day. Mo hindi na ako ganaan nga trabaho. Ano man? Mag I love you. Ano? Nako na notice sa iya, pulse lucky ang gipang regard. Yan lagi yung mga kuhan lagi. Kuhan lagi ka ng, yan lagi yung mga textmates. So, kung ikaw ang founder, moto siya yung president. Nagmama organization. Hello daw kang Dudes. Ano eh? Teka muna. Kay Dudes Sabal. Yan, former SK chair ng Bulwa. Yan ang bingo. Agay mo singit yun. Text muna. Text na tayo. Text. Tato yung higayon yung mag-text, ha? Budget lang. Oy, lokal na to car. Si Bernie Bitok-Bitok. Manada karon January 11 sa may tablon, ha? Kita-kits. Aha. Mo lagi. Kung gusto nyo agi mo na ni Mami J, mag-show me da sa inyong mga lugar. Bitaron mo ninyo ni Mami J uban pa para Vevo. Kontaka lang po ang jump pack, ha, para mapag-usapan natin. 0922-871-4920 or 19, di ba? Hoy, katuloy lang ingon kanina nag-text. Kung pilay bayad sa SADSA, depende na anhigin mo. Sa kalayo, depende sa kalayo na. Anhigin mo imong R. I hope you can advise me well, Mami J, Tita Bernita. Naglibog jud ko, Tita. Ay. Tita, oy, kung unsaon na ako ni, kumubiya ba jud ko sa akong mag-ama? Hoy. Lisod man jud kaayo amo
kahimtang karon tita kay nakiipon pa mi sa iya parents kay dili pa jud na namo kaya ang magbukod. Mauna. No, abi niyog sayon. Busa ka nang karon mo apil na ng kuan, mas wedding karong kuan sa tablon. Abi niyog sayon pag hunahuna mo taron na pa may pila ka days. 2 years na mi nagkikipon tapos dili ko kagustuhan sa iya parents. I don't know why. Gibuhat na nako tanan nagpagkaulipon ko sa ila para pagustuhan pero daghan Japon sila istorya. Ikapoy nakayo ko tita dili na ako kaya mo biya ba na akong anak wala ko kay kabuhi tita. Okay, kabuhi ka anak. Wala ginadbay na ako magminyo gid mo bahala pag payag-payag mo basta kay inyo Amo, gid ba kamura gid ba. Correct. Kaya basta daghan kay mong pamilya ta ikaw pila ra imong sweldo ta magpalitan na ka bisag hamburger ag french fries sa Daghan na Jollibee imong comment. sa imong anak. Inon din ka anak ra gini yung no Daghang istorya dig. Kaya istorya. May ito kamukha mo ra, kay bahalag french fries, kamo na, yung muna, panihapon na nato ni. Di ba, for example tagal mo example, it's better gyud labi ng mga bagong minyo nga at least in a year or 2 years, mag-uban mo kamura. Kaya ma-value gininyo ba ang value sa asin, bitsin, Oh, correct. ahos, bombay. Makabalog yun mo tanan. Kabalog yun mo talang. Lisod rin yung magpuyo, tagwa tayo mga martilyo o mga tinidor, kutsara, mga anak. Correct. Ana dahil. Kay may man kuan balag gamay ra nga karne, pwede mo tungaon para ninyo para gulayon. Correct. Kaya na ba palit lang kag mga balit half kilo unya na imong kuan de ugangan, na imong kuan, na imong maigsoon. Ano yung paliton nga kabalong? O dagan man diri luto na tanan. Na imo tanang budget usa ka semana. Uy. Gihimo ra kausas panihapon ng gabi. Nagyuday mo comment gyud dahil. Mo comment yun na day. Payo og t-shirt. For example, namo gini sa day, for example, narabaho ka. Namo gini sa nga kapoy kay kaday. Kaya gikan ka narabaho sa planta baka na. Di natulog ka sa sala, liba kaon. Usa man imong bana nimo tapulan. Sila katulog di ka bulo mong trabaho diri. Ayo. Tawa ka tapos for example, nag-isa nga, dali ka, katulgo na kay ka, wani mo na pilo. Yung mga sinina, imo nang gikuan din, tulog ka dito sa sala. Damak. Karong sobrang damak ay mong bana ni mo, tarang midjas, kasal gabay. Wala pa nung sunod dre. May nang kamukha mo ra kay wagi magkuan. Why maglalis. Maglalis. Kaya ka na mapalit ang Pwede susunod. ikasog yung imong asawa, gayang ulo, pwede mo tuokon. Hoy, bay. Awa diya. Tipak. Ayaw dai kay gigsuon dai killer. Ay. May doon na yung anak daw, kamukha mo rin, kasog sikon imong asawa, di maklarong barak ay. Buti pa. Sa itsura na pa siya kuan nga man maniko. Siyempre. Andi ay? Guwapo, pure Pascual. Grade ko ni JR, driver ni Bitok-Bitok from Totoy Pilapil Compound. Lapit ng Pilapil Compound. Sa may compound sa Pilapil? Ay tablon. Akong promise that I could never get pregnant. There's something wrong. Bisan mo ko ng tudlo, gudi na makabukas. Tone. Sama na methods na pwede na ko buhaton, my boyfriend and I try different way just to get me pregnant. But still wala. Magpagalam ka. Huh? Tapos seek medical help. Because i-try lang partner. Abot lagi kalibutan ni masabtan ay uban di gusto maburos na buros. Dai mo nga gusto maburos di gyud maburos. Ako gyud dai gitry gyud ako dai. Dugay na. I-at. Wa gyud na hulma. Pratis man ni mga anak-anak karon diretso ulitaw dai. Correct. Wala ka mo agyan ang ilis-ilis og ganang diaper. Wala. Ay nako Diyos ko. Natsan mo rin ikaw nag-ilis yung brief dai. Hi. Walay malis ding maligo kay mig sa dungan. Ay! Kung anak-anak. Wala di malis ka nang akong treatment gyud sa iya mo. Dugot akong dugo lapas. Wani Malaysia. Ay nako Diyos ko. Mami J. Unsa man ako ni wala naman ko'y gugma sa akong asawa. Ay. Dili man good ako naka-virgin. Dili man good naka-virgin niya. Char. Wrong ang imong ipangutana. Tita B ito baga. Kaya mag-sex me wala ko'y gana. Sa permero gana kay stan. Pero wala na dayon. Tare. Good luck. Wala naman lalaki mga di mo na mag-matter sa ako kung virgin. Istorya Istoryahe. Burns, akong problem, ang mama sa akong anak, dili ganahan akong tulo ka sister. Kaya ano silang sister ni mong gaipon?
Pero okay akong parents sa iya, og dili po ganahan sa ako iyang relatives. Wala na siya parents. Dili mi pa kasal pero love na mo isa't isa. Pero samo ka na sa palibot ta Bern o Mami J. O man no, kung lang binahalay gyud mo duha, tanan mo saktong edad, way Paglain. bahala mo da. Paswedding. Ano mo ginang maswedding? Tita, good evening. Just wanna ask if what will you prefer? The one you love or the one who loves you? The one who loves you. Di ba kanta mo na? The one you love, the one he loves you. Please enlighten me. Di pa dool dre kasindihan ka na mo. The one you love or the one who Sakit loves bang God nga nag-love ka nga you will not be loved in return? O depende yun. sa edad. Depende sa edad ako, Mami J. Ano man? Kung seryoso nag ka, dito yung ka sa the person you love. Correct. Kaya bahala pag di na kayo kakakuan, kulog-kulog na ka. Lagi pa sa mukir ni mo. Kung gilab, ang pagkatoy mong gilab. Kung wala kayo Wala love, problema lagi. dili gyud na maayo. Asa yung magpili daman, imong gilab. Nag-love sa imo. O lagi, daman, the one you love lagi, di ba? The one you love or the one who loves you man. Oh, so Ako the one who loves me. O lagi, tama. Muna yung gusto po. Oh, okay na. Kung labi na ka na medyo na naka sa mga macho, pero medyo bata-bata pa ka. As years pass, ma-appreciate Oh, naman yes, mo ang yes, tama, correct. gibuhat sa iyo. At least maka-learn na ka. Sagba ba, di ba? Wala na sa nako dai. Dili, kung bito bata-bata ang manggug ka, 17 years old pa ka, The one you love, yun na. kaning may ani nimo nga may kagdawan who loves you. Kasi kala mo kung dawan who loves you, muna hindi mo ganahan. Oh, correct. Tambok, baka, or bagtakon. Dili gina. Bisngag Basta ilong. bata pa dai. Oh, basta bata pa. Dito gyud ka sa imong love. Kay mo ni, labi kini sa mo ni ganahan. Muna karong bata. Sikat kay ko diri kay akong uyab kuan Captain Bull sa Varsity. Anak ko karon. Pero medyo to kan tigwa na ka dito ni ka sa the person nga galab nimo. Kaya pwede maka mga bitra. Right. Ang ako problema, class nga gapang snub kaayo, feeling ako na lang ganin nagpahibalo nga class na ako sa pakipot jud siya. Adi gyud kanya type. Correct. Ano pa pamugos? May kong advice na ko uyab tas di pahilam. Di siya gusto makita mi, gusto siya niya text lang mi. Naglibo ko akong love budget ko ani niya kay halos text mi gusto ko personal job at makita mi naglikay-likay love ka ko niya. Way nada lagi ng text lagi. Kapanghilam ka man san. Kamusta mga lalaki, mga manyaka mo, paminaw mo? Kung malaki manyaka mo, ay saan mo diretso na ipakita inyong motibo dahil manyak mo? Mag-text mo, kunwari first yung meeting, hindi mo nga pagkita ta, man ta. Karang pwede ka nang manimba sa ta before ta mo. Ana, tirada niya! Simba-simba, tirada. Pero, dulo ka sa Ginoo, lagi kay pero itong feeling makasimba ka. Ay! Ay, na nang hilam. Di ba ako man? Kasi most of the guys, normal magina. Di ba? Ano, mga uyab. Labi na naka sa mga edad ng mga medyo kuan kay ka. Hot kayo. Hot kay ka. Gina siya. Pero, you know, kailangan gini mo nga ang girl ano mo na yun? Saman. Trust. Sa kuan rin ta. Saman. Di ko ni mo love no. Kaya di mo gini mo buang. Pagkaki sa parang medyo pina-intro ba, kuan ba. Say, pasulod dito. Istorya lagi ta, way may tabo. Paman, istorya lagi na tabo. Uli na yun, ana. Di, may din sa, biliban ako sa imo, wagi ko ni magilaptan ba. Alang, gusto siya ni mo nga, mura na akong apas ni mo. Sunod ang babae na yun. Grabe po kayo, way na tabo. Lagi ko rin. Mura nga, di ba? Example, mo text. Lalaki na yung bantay ha. So, ikaw, gay ko na niya. Di ba? Na Jose, kita ta, ayaw nang igidugo ko. Amo na, ang problema sa imo. Abin mo ingana gipimita kong unahon. Ano na igidugo ka? Mag story na dita. Ano ba? Di kayo tanto manyak ba? Palitan niyo akong libro. Charlan. Dapat ikaw dyan lang kayo ha. This is about my sexuality. Okay, parang ni si Mami J. Hi! Please help me because I'm very confused. I'm 15 years old. I know that I'm a gay because grade 1 pa ko, nabayot na ko. No, confused And pa now, ka. dili ko gusto mabayot. Ikapuyan ako, but the problem is, I'm attracted to men. Is there a way or perhaps a chance that I will become straight? No, you can deny all your life. You can deprive yourself of
the sexual attraction, but that is still very not good for you. Di ba? Kung mag-deny ka, that's forever lying to yourself, and that's not good. Lagi. Kung i-deprive di mo yung kagalingon, dahil paabotin mo sa katiguangan, hindi na mapunggan, ging. Nalisod na ba ng tiguang, magsaya-saya na. Baga pag lips. Oh, wow. Correct. Imagine na ko na siya mag-lipstick na siya. Imagine natin kuwang, mangukay niya, nangukay dito sa bra. Ay! Doon, Jay. Oh, tama. Accept yourself for what you are and be happy about it. English. Ito, last. Okay lang ba if makauyab ang usa ka seminaryan? Okay, if okay lang daw, what if mugawa siya seminary? Hindi sala na ako. Yung salaman mo, siya may nang uyab. Lagi, correct. Alam mo kasi part maguna sila hapon. Correct. Kung di nila matake, nga gusto nila manguyab yun. Nga makauyab yun sila ko. Sabihin to siya,